Lord, thank you so much sa pagkaon ng mga kakarong gabi na. Lord, unta ay makahatag din ko sa kawas sa among kalawasan. Daghang salamat sa tanan ng mga butang na hini namo karong adlaw sa tanan ng blessings and good health. Isay ko ng mighty name of Jesus. Amen. Hello, welcome to my channel, Nening Payat Vlog. So, mga una punta. Sige na yung pagkaon. So, manihapon ta guys. Manihapon ta ninyo. Duha rami karon diri kay wala among mga kauban na naglaag. Naglaag sila. Tuko ra kay ka? Mga kaagaw. Mga kagaw. Mga kaagaw. Kaunta ninyo. Manihapon. Yan. So, ang sudan-day namo karon kay kanang kuan Pinalami. apritadang karning baka, di ba? Ingon ko tong niagi nga nagdalamig karning baka gikan sa panabo. Nara. So ipakita na ko di para maklaro gyud. So yan. Karning baka pritada. Yan. Wow, sarap with muramig ka nang nasa karinderiya. With matching juice. Matching juice pa. Yan. Muramig na sa karinderya. Kanang isa ka order. Kanang isa ka order guys. Nag 50 pesos lang na. So, sige. Mga sa ta guys. Tanaw lang mo. Mga nami. Yan. Tugod kami. Ha? Pagkuha lang ang mga mo nang akong gikuan. Hiwalay ni mo. Dili, ipicturean na ako ba kay sa final na ako sa kuan. Butang na ko sa video na. Oh, dara. Wow, sarap kayo. Unang subok para sa inyo guys. Patatas lang. Patatas lang, sapat na. Ako na dagi model naman ako na. Ang Instagram ang nga. Lain ng picturean gamay ra. Wala kita. Daway-daway. Mong tanaw anak. Dool diba? Doon. Idool din sa inyo mga guys. Kana na yung magkaon nga. Nahumok mo dahil din. Basta hinayan lang yan kalayo. Paggabi butumon. Hindi kaya may magluto. Tanaw, Hindi anak. kaya may magluto guys. Hindi kaya may magluto-luto. Nalok man siya. Kasi banginahanglan mo diha og ka ng cook. Available me. Hawad mi anak. Kasi banginahanglan mo cook. Nahamok gapon no. Ligo day ka? Wala pa mo ligo. Higang man ko. Pag wala ko sa mood, feeling na ako nga, lain akong ulo, dili ko maligo. Pag na akong ginaingon no, pagka ng gabi, mo naman hinoy pinakadaghan na mong kaon. Ano magpaghan na, no, malami man ikaon pag gabi eh. Ayan, continue pa guys, naputol. Naut daw nag-storage guys. Nangiris pa mi. Karon. Lugan pa kami kanon. Ugma, tama na na ugma. Kuko. Ano siya? Ay, kuko. Kadaghan pa anak. Naapot kang kuan. Ay, ito kaon na.
siya. Mumuk na siya. Kumukon ko rin nga baka. Hindi lang. Ang kaya na ako ingon mga gidugay dyan. Basta gibutangan naman ako ganiha o ka ng tinidor. Minahina ang sigwa. Ang nakod kayo gudang ka na. Dugay na nga panahon ako nakatinidor ba? Balo ka sit up ni karon. Tinidor. Sit up na ko ron ba? Para nindo tanan. With matching tinidor. Ano na Tinidor. magtinidor? Social, Aaron. Para dili na ta sige gunit-gunit. Mamputong kinamot. So, yan guys. Naubos na. Tapos na kami kumain. Yan. Ubos. Walang na talagang laman. Yan. So, salamat guys sa pagtanaw niyo sa akong video. Kamong pagpanihapon. Giubanan mi ninyo sa among pagpanihapon. So, busog kayo mi. Busog kayo. Nabusog? Nabusog? No Busog? reaction. No reaction ha. Busog na. Purot na. So, ayan guys. Bye-bye. Salamat. God bless.